Gibisita sa Philippine Coast Guard Central Cebu Station ang mga nakunang pantalan sa lakbin sa Sugbo. Subay sa preparasyon alang sa gipanglantawan nga pagdagsa sa mga manguliay karong Semana Santa. Gipangunayan ni Philippine Coast Guard Central Cebu Station Commander Captain Jerome Lozada ang pagbisita diin iyang gisusi ang kahimtang sa mga pasahero sulod sa terminal sa Pier 1 ug Pier 3 diin giisip kini nga Class A terminals sa Central Visayas. Adunay gipangalatag nga mga help desk o first aid station alang sa mga pasahero nga nagkinahanglan og tabang. Nakaplastada usab sulod sa mga terminal ang hugot nga mga inspeksyon sama sa additional security personnel gikan sa PNP Maritime Police Cebu Ports Authority o sa Philippine Coast Guard lakip usab ang mga K9 units nga mitabang sa pagsiguro nga walay mga ginili nga mga butang nga madala sa barko nga mobiyahe padung sa mga nagkalain-laing lugar sa Visayas ug Mindanao. Matod pa ni Captain Lozada nga ilang nabantayan nga anaa sa dulan 2,000 hangtod sa 3,000 ka mga tawo o kon pasahero ang gipalantawan nga mudagsa sa pantalan sa Sugbo karong panahon na diin kasagaran ni ini mga transit passengers nga moagi sa pantalan sa Sugbo para musakay padulong sa laing mga lugar. So far naman, medyo we have anticipated naman this na the volume of passengers mo sa daghan gihapon, especially karon last weekend medyo bayubay sad, but as of now medyo tuloy-tuloy pa rin yung pagdating ng mga pasahero, and we are ensuring lang naman yung safety, security and the support. So we have deployed enough personnel and particularly mga K9 units natin to check yung mga baggages and then yung mga and ensuring din ng safety and security there is support. Si Captain Jerome Lozada, Station Commander sa Philippine Coast Guard Central Cebu. Nang paimangno usab si Captain Lozada sa mga pasahero nga mas maayong mangandam og planuhon ang biyahe og pag-book daan og mga tickets aron dili magproblema sa ilang mga biyahe karong Semana Santa. Yes, so yung reminder lang namin sa lahat natin na kababayan na magbabiyahe to always plan your trips and kumuha tayo ng ticket ng mas maaga para hindi tayo magmadali. Baka mamaya mabiktima sila ba? Madami ngayon ng mga scammers, no? So, yun lang. Ang importante is they should have ample time to plan their trips para hindi din sila magka-problema at hindi sila maabala. Especially now na medyo marami-rami yung mga magbabiyahe. Si Captain Jerome Lozada, Station Commander sa Philippine Coast Guard Central Cebu.